So sa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagtuyo sa address sa Bukidnon. Ang atong matatampo nagdasingan nga Marjo. Recorded by Radio Mo TV. Ma, nirang kwarto. Para bayad na sa kuryente ug tubig. Salamat ani nak ha. Tuod di ay nak. Nanugon si ate nimo nako. Pwede ba kuno siyang makahuam og kwarta nimo? Iya kuno ipa-check up. Iya ding ba na, ma? Ayon saon nga ni undang naman sa days siyang trabaho. Mao nga wa gid kuno sila magamit ron. Niya mo. Salamat nak. Dili na gid tumaguol si ate nimo maghuna-una. Asa siya kwarta nga magamit. Huwag ka ma. Imbis malipay ko nga napay sobrang kong sweldo. Bisag gambay. Wala gini noon. Babe, ayaw na lang ko na una ako eh. Bakit na ni mo balik ang kwarta? Kini kuhaan na Rina. ni. Gamitan lang una ni. Babe, palaso ni. Naibaw ko makay magamit ining trabaho ni mo. Kanara sa mo'y gamita. Babe. Salamat ha. Salamat sa imong pagsabot. Makabawi raw niya ko nimo pohon. Isaad ko na nimo. Ma, wari ko ninyo binligsudan? Dong. Pasensya gid kaayo ha. Unsaon man gud nga nihangyo man si ate nimo ganina nga pangayo niyang sudan para siyang bana. Kay wa kuno sila ikapalit. Abi man sagud na kong nikao na kadong. Wa pa di ay. Sige na ma. Okay na. Paitan ng mama. Di man mo kunahundak na ko. Pulos mo lang adto pabor ni ate tanan. Ay. Ikatog na akong kagutom ay. Kung saon nga, gatipid mo sa kuskwarta. Grabe sa danang bana sa imong ate, oy. Dili siya maiko nga bitipon na ganun siya sa inyo. Libre. Hasta ang ilang kaon. Ila pang isalig nimo? Ambot sa bitanon akong maguwang ba eh. Wa mo gid siya mariskari siya ng iyang bana-bana. Ay, usaray ako ikasulti anay para sulbad ana. Ako pa nimo no? Pag minyo eh. Uslan man. Para mo tagam ng igsuon nimo og iyang bana. Bay, Nabusog ka? busog kayo. Digid ko, magutman kon ni ako nimo din babe. Of course, no. Naibaw ka akong kapoy kay ka from work. Ug angay lang lutuan di kaglami. Ilabi na nga, tagsara kay kamuduaw na ako din sa akong apartment. Pasensya na babe ha. I love you. I love you too. Marjo. Nganong karon ka lang mauli. Dito ko natuog sa apartment ni Rina ma. Unsa? Didto ka matog nga wa man lang ka mananghid nako. Ma, dako na ko ma. Usa pa, uyab na ko sa Rina. Unya unsaon naman ako mamabdos ng bayhana? Dili na unya ka makatuman sa imong obligasyon dinis bay. Di na mahitabo ma. Di ta mo mahimong pasagdan kay pamilya ta mo. Bantay bitaw. Babe, magdos ko. Unsa babe? Nagpiti ko gikan kay nagduda magud kong maptos ko. Pila na kaadlaw nga dali ako menstruation. Og positive gyud. Mabdos gid ko. Babe, unsi pa ato na to. Sige lang babe. Ay bawa na to sa mama bay na ini. Pero babe,
Naibaw kong dili yun sa mama ni mo, ani. Ay kabala ka. Ako'y bahala. Di na kapasagdan. Salamat, Marjo. Daan pagid lagi ko? Unya unsaon man na ron, ha? Ma, siyempre, suportahan ako sa Rina. Ako gun mo yung amahan sa gimabdos. Unya unsaon na malami din eh. Ha? Ang imong ate. Ma, hasta ba gihapon ka na? Ako pa gihapon? Nganong hasta sa pagmabdos ni ate? Ako maghihapoy may musagubang. Yan ay bana. Marjo! Recorded by Radio Mo TV. Na kay ma. Ah, mao ba? Sa ato pa, naboy-boy ka na karon sa imong natabang na mo din sa bahay, ha? Masabta sa ko eh. Mabdos na si Rina. Pwede akong kaugalingon na pod mo akong hunahunaon? Akong ugma na pod? Adi ay! O sige! Sige! Layas din he, og imong kaugalingon na pod may hunahuna, ah. Pahawa din he! Ma, Babe, sorry ha. babe. Hindi ka angay magsorry na ako eh. Ako may angay magsorry ni mo. Sorry sa mga nasulti ni mama. Nakasabot ko ni mama ni mo. Siguro, nangigi lang siya na ako maong ingon ato yung reaction. Di palayas pagod ko niya sa amo. Ay, imbis ako tay lalaki, ako na hinuwi. Nitipo ni mo dinis imong apartment. Babe, babe, ay kabala ka ha? Mangita ko pagi aron ako may mubayad din eh. Marjo, ayaw ka bala kagod. Naaman ko'y trabaho. Ayaw ako at ng responsibilidad. Bisan tuod nga nag-ipon na takaron. Dilipod ko uyon, anak nga. Tanan na lang ni mong sweldo ani paingon ako. Padayon nagsuportan nila mama ni mo. Magtinabangay ta. Babe, sorry ha, Rina. Kung nahibaw pa lang si mama kung unsa ka kabuutan. I love you. I love you too. Oh, ganong ni Anhip pamangka. Ma, dawata. Para unsa? Para ipanahong ni mo na mo nga ikaw may nagsagubang sa tanan din, he? Ayaw na. Ma, Ayaw na lang, Marjo. Kaya na ako suportahan si Mama. Nana ko'y trabaho. te, gusto lang kumutabang ninyo. Ayaw na, Marjo. Dili ko bogo ka dili makasabot. Balag ingon ana ang akong bana. At least, wak ko niya biyae. Wa bitaw ka niya biya eh. Pero, nituman ba siya iyang responsibilidad diha nimo? Nganong ikaw mon mo'y nanarbaho, ug dili siya. Mabdos ka gud. Unsa? Kahilas ba itaw ni mo musulti, ana, no? Ayaw kong buot sa akong desisyon, ha? Kaya wala bagay ko magbuot ni mo. Lakaw na, Marjo. Wa may magkinahanglan ni mo. Ma, Babe, magtulo na kabuhan nga wa ka mo duaw sa inyo. Wa pa gyapon kay plano? wa babe. Mauram gyapon. Di sila gustong makakita nako. Basin ba daig okay na sa mama ni mo? Suwaye lang good. Kuyog lang ta. Sure ka? Oh, nga naman di ay. Tingalig na ibati nga masulti sa mama nimo. Babe, bisag sa paisulting mama ni mo. Wa naman gyapon siya mahimo kay mabdos naman ko. Kadiyot, mag-ilis una ko din mga doon na ta. Sige. Ma, ikaw na lay usa dinis bay? Asam di sa ate?
Gibiyaan man ko dong. Nilayas sila din sa iyang bana kay Oh, nagdugang-dugang lang kuno ko silang gastuhan. unsa? Sa bahay ko nila. Human sa tanang nabuhat ni mo? Para ni ate? Mao nilang ibaws? Sige na lang, dong. Sige na lang. Ginoo na lang mag-igo nila. Ma, kadaot ni mo mo eh. Dong, anhin na lang mo puyo, be. O bani ko ninyo din sa ato, dong. Ma, Rena, nak, Marjo, salamat ka inyo kong giubanan din ni karon. mao na ingon ni Rina pud ma nga ubanan ka na mo para napod kay kuyog dinis bay og para do na po'y makaatiman nimo. Salamat ha, Rena. Way problema, tita, uy. Salamat po kay nakafeel kong welcome na ko din sa inyo. Og, sorry sa akong nabuhat sa una ninyong duha ni Rena, nak, Marjo. Ma, di na lang natutuhis katan. Bitaw, tita. Ang maayo pa no, mga una ta kay nakaluto naman ko giinat ang baboy. Gisubakan sa doon ako sweet corn, tita, kay ingon si Marjo, ganahan daw ako no kay kag sweet corn. Mao ba? Time pa, hapit naman ka mga anak, di ba? Iligawa sa inyong anak, ako may muhatag og pangan, ha? Sure, tita. Sige. Mama na lang, Reyna. Kano sa man ituod mo magpakasala? Pohon ma, pohon. Inighuman og panganak ni Rina. Mao na sanay among planuhon. Nalipay ko kay okay na gyud si mama ug si Rina. Karon minyo na mi og naa na mi usa ka anak nga lalaki. Dako pud kog pasalamat sa Ginoo nga nakatiming kog babae nga parehas ni Rina. Nga anda mo sabot og mopasensya hinungdan nga siya gid mao'y akong gipakaslan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagi ni Marjo nga taga Bukidnon uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagulahan palagi. Mong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni GLA Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang iniining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyo. Pagpamina. Handumanan sa kaawit. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Tawag lang ko sa pangan nga Marcos. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You'll be safe here. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Dumaguete City. Ang atuang katampo nagdasangan nga Marcos. Recorded by Radio Mo TV. Makigbuwag ka na ko? Unsa pa may point ko di padayon, di ba?
Wala kay time na ako. Hasta gani pag-chat or text, lisod man gani para nimo. Ferlin, Mao naka-decide ko nga mas maayo tingali nga magbuwag na lang ta, Marcos. And thank you sa tanan. Gaw, nalagi ko ipalaila ni mo, gaw. Gwapa kaayo, nya sexy. Kuyog lagi na ako, bisag kausa lang. Tao-tao lumay sa mga nagkabuwag ni Ferlin. ay, saom na lang ko gaw, Arnold, oy. Busy magug ko. Naibaw baya ka ha? Hapit na ang board exam na mo. Kinanglan kog focus. Na, di ka makauya ba na? Oh, amsa kong magdali ba? Pero sige na, gaw. Kuyog lang ba, bisag kausa. Ay, nalasig eh. Kano sama na? Oh, ikaw yung agron. Kano sa makalibre? Gaw, mao din si Missia. Miss, si Marcos akong igagaw. Tinuod ka din yung kingon. Gwapang ka din eh. Gaw. Dugay nang tanin akong naila-ila da. Uy, tingog sa Ha? Oh, Tingog. hi miss. Nice to meet you. Nice to meet you, Sad Marcos. Number oh. Ha? Banga kay ka, eh. Ako nalay ni ko ang taon, ni kuha sa number ni Missia. Para nimo. Wa ba ka mangayo? Go. Kay bawo ka, eh. Gwapahan ka, Missia. Kay katong adlaw nga gipaila-ila ti kaniya. Grabe kay ka nga mudag tutok niya, eh. Isulti ganis Missia nako. Mura kuno siya mahili sa imong tinanawan. Ha? Oh, may nako ha. Ganahan kong tawagan ako siya pero mauwaw mo ko eh. Pero, bahala na ni. Huwag ito mawa kung suwayan. Nanawag lagi ka? Sorry ha. Nakadistorbo ba ko? Wa man hinuon. Mao pa masipag human ako trabaho din sa bahay. Mao ba? Wa ra man ka ako makasamok nimo. Wa man. Okay na nako. Wa man sa ko'y lingaw. Salamat kay Misha. Ato di ay, kano sa day ka available? Sabado Domingo akong off. Pwede ta magkita? Marcos, dili ba ni mahaling gidad-ani mo nako? Ay kabala ka sa bayron nonoy. Di ta ka pa bayron. Ha? Sige na, pag-order na sa imong ganahan. Wa ra ba ko masuhito sa mga pagkaon din Ikaw na li order? Sige. Ako na lang order para nimo. Unsa magdi hinungdan nga nakikita ka nako ron? Gusto ko nga maila-ila ka on a deeper level. Okay raman ka ha? Okay naman. Pero, di ba, engineering student ka? Oo. Aware ba ka nga wa na ko mo eskwela ron? Ha? O wadi ka sultihi sa imong igagaw nga dugay na ko ni undang? Nakatungtong ko college pero wa sad magdugay tungod sa financial reasons. Kung mao, unsa may trabaho nimo ron? Nisod ko pagkakatabang sa akong auntie. Katabang? Oo. Mao may mas dali na ako. Ni-try ko call center pero mahagbong ko sa mga interview ko. Mao ba? Gisultihan lang ti kang daan kung unsa gyud ko. Tungod kay gusto ko if ever unsa may padol nga nato. Gusto ko nga dawat gyud nimo akong pagkatao. Misha. Recorded by Radio Mo TV. Big deal din na gaw. Kung katabang rin siya. Di man sa ingon na anak gaw pero unsa naman lang si mama o papa kung may bawo sila. Muna'y ginaingon gaw. Nga kung ganahan ka sa tao, imo gid siya nga i-fight. No? I-fight ka nimo bisag kontrahan pa mo sa tanan. Pero kung dili, nagpasabot ang kana, nga dili gid ingon anak kadako ang imong gusto niya. Gaw Arnold. Pila na kadlaw nga wa ko mo-text ni Misha pero wa mo ko makasabot eh. Gimingaw kay ko niya. Magkikita ko niya.
Abi na ko, dili na ka makikita pa na ako. Pasensya na. Ang tinuod. Marcos, nakasabot ko. Naglisod kag dawat sa akong sitwasyon. Siyempre, umaabot kang engineer. Samtang ako, katabang lang. Misha, sorry ha. Okay ra, uy. Makasabot ako kung muli kay nagid ka na ako. Unsa raman sad ko kumpara nimo, diba? Dili, Misha. Mahal ti ka. Marcos, Mo na tinuod. pero Di sana to na nang maabot, okay? Ang importante, ang karon. Mahal ko nimo, di ba? oh Marcos. Pag una pa lang kita na ko nimo, nakagusto na dayon ko nimo. Kung mao na. Kung manguyab ko nimo ron, doon na rin ko chance. Karon pa lang dayon. Gisugot na ti ka. Misha, Marcos, I love you. Isaada ko nimo. Di lagi ka pasakitan. salamat Marcos. I love you too. Dadunay mo si Misha sa inyo, inig-birthday ni Papa nimo. Obay, Andam na di ka nga ipailay siya sa imong mamag papa. obay. Bahala na. Marcos, Nicolbaan ko. Ako'y bahala nimo. Marcos, Mayo kay ni ka na. Oh. Kinsa ninyo mong kauban? uh, good afternoon, ma'am. Ma, si Misha. Ang akong uyab. Nak, Pa, happy birthday. Ah, Thank si you. Misha deton, akong uyab. Mayong hapon, sir. Happy birthday. Mag-istorya una ta sa kusina, Marcos. Doon na ba'y problema, ma? Doon na kaayo, Marcos. Diin man na ni mo maila-ila ka ng babayhan na. Huwag yung ka makakita og lain. Ma, unsa may sayop de? Nag-eskwela pa na? Wa na. Unsay trabaho? Katabang na. What? Oh my God! Naunsa ka man in town, uy, anak. Ingon anak baka mabaw imong standard sa babae nga namunit ka man nagsama anak niya? Ma, tarong nga trabaho ang katabang. Bisa na! Dili siya angay nimo. Ma, please lang. Mahal ako si Misha, ma. Ug mahimo ba? Di na to gubo ng birthday party ni Papa? Palabyon ko kining gabi una karon. Pero I tell you, buwag gina ha. Wa ko makauyon anak niya para nimo. Ma, Kung magtuman ka gyud sa imong gusto, pahawa din sa bahay. oh, ma, wa ka na mo pa eskwelaha aron mamunit lang ang katabang. ma, pa. Dako kog respeto ninyo. Pero kung mo'y inyong gusto nga mo pahawa ko din eh. Okay, sige. Ingon anak kadako imong gugma atong babayhan na? Nga musupak ka man sa among gimando nimo? Mahal ako siya, ma. Og dawat ako si Misha. Bisag unsa og kinsa pa siya. Marcos! Mag-ipon ta? O, Misha. Sa pagkakaroon, di ko makasaad ni mo kaharuhay sa pagpuyo. Pero kung unungan ko nimo, isaan na ko nimo. Nga pohon, hatagan ti kag komportable nga pagpuyo. Marcos, Padayon gid ko sa akong pagtuon samtang si Misha, ni padayon sa iyang trabaho isip katabang. Kay mato niya, siya man mao na trabaho, siya lang unay mo shoulder sa among rental o kaon. Nangabang ni kwarto lang o grabe sad na mong tipid sa among kaon kay pila ra may sweldo ni Misha. Pero bisan pa man sa kapait sa among naagian,
Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalang kaagi ni Marcos nga taga Dumaguete City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagunahan, you'll be safe here. Close your eyes. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Ata, agabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalanlay, kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yaders lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangin. Lane, Hi. nindutan mo mo smile, oy. Isamot ka ka-cute. Ayay, manik ko man. Ay, kara-kara di pa. Nice meeting you, Marlene. Friends na ta, ha? Sure. Hi, Marlene. Hi, nialagay ka sa amo. Nia, mamisita ni mo. Mananghil kong mama ni mo. Pag sure, Clint, uy. Tawa man ni siya. Nagtuo kang nagkomedya ko. Mamisita lagi ko ni mo. Seryoso gi ka, Clint? O, lagi. Pwede mo ka. Huwag ka kay uyab ron. Wa, uy, uyab ko taon. Ay, salamat. Sa ato pa, pwede na ko manguyab ni Marlene. Oh, ha? Yes, salamat lang na imo na kong gisugot. Gisugot ta ka, kay nakitaan man ako nga tinarong ang imo. Namisita ko ka din sa amo. Isog kay kang niatubang ni mama, aron mananghid nga mamisita na ako. Pero, ayaw lang ko pa sakiti, Clint, ha? Yes, Marlene. Isaan ako. Dili di ka pasakitan. I love you. I love you too. Nagyod mo ni Clint? Bagay man sad mo. Ikaw cute. Buto gid kaayo kang Clint, no? Oh, syempre, buutan man sad siya. Gwapo sad. Hinuon sad. Unya, nindot pagid manamit. Oh, kitams, nigawas na ginasgikan si mong baba, ha? Gaw, mamista ron si Clint din sa ato ron? Mo may ingon niya, gaw Kiara. Mo ani man kuno siya. Kay giimbitar sa baya siya ni Lito. Aw, okay, nya unsa man siya orasa mo ari? Ba siya magsulti og oras. Basta mo arira lagi to. Uy, naraay, wa palibak. Si Clint taglakaw pa dong dinhi. Rugib tumbalik si Kiara? Mo ani na to ron, oy. Nipauli lang to sa ila katiyot kay pangitaon baya na sa iyang nanay ug tatay. Pwede mong bisita rin? Dili man kaayo. Gamay raman ang gihanda ni mama kay gamay raman sa kuno iyang bisita. Hapit man sad ng mga bay maghanda man gid dinhi basta fiesta. Ay, gusto di ay. Nagis ko to si Kiara nga manuroy ta sa plaza unyang katii. Nami daghang kalingawan dito. Oh, sige. Hala, si Lito ay, tuwa sa may bingguhan dapit. Misuroy sa day dinhi sa plaza ang dakong ilo. Excuse ninyo ha, at tuon sa nako. Kita dito sa ilaw sa mga gana. Pamig ko ta. Okay, tana. May dinig kay Nino. Nayuras mga tao. Ay, mao cute. Dili sad kayo saba. Masulo sa tika. Unsa? Tutok mong ka na ako, Clint. Papa mo kay ka. Marlene, Clint, ayaw tini, mauwaw ko. Naon niya makakita na to dini nga magkahok ta. wala kay. Mingaw kay nini.
naman hinuon ko guna-una ni Clint. Ma-imagine ako pero nang iyang pag-kiss na ako sa lips. Maayo kaayo siya mo kiss. As in, oh my God, na-inlove man kog maayo niya. Oh my God! Tungod lang sa pag-lips to lips ni Clint nimo na in love na kaog maayo? Shh! Hinayo sa taon ng tingog nimo ka, uy! Madunggan tang mama! Dili man sad ingon ana nga tungod lang sa pag-kiss niya sa akong lips. Pinangga man sad ko niya. Gentleman kaayo. Pero, plus factor na lang tong pag-kiss niya nako. Oh, very gentle kayo siya mo kiss. Magbalik-balik gid sa akong huna-huna kaw. Patay na ta ini. Kabihag power sa kiss ni Clansa. Nadutlan man gyud ka. Laliman ka ana. Di na siya mawa sa imong huna-huna. Marlene, wa naman lagi ko makakita ni Clint na mo anhi dinhi. Oh, ha? Ako anma, ni bakasyon sa ilang probinsya. Ah, mao di ay. Kay nakabantay ko nga taon-taon naman nga wa mamisita dinhi. Hain mo dito siya. Recorded by Radio Mo TV. Mauna, Kiara. Hasta si Mama, nakabantay naman gani. Taon-taon na kasi nga na magpakita. Hala no? Naunsa ka di ay siya sa? Nga nung naman siya pakita? Gusto na ka, uy. Ayun na pagsigig hilak ba? Unsa biya taon ka, uy? Pasag di lang kung makapahungaw ni mo, gaw. Dili na gid madaog loom-loom sa kasakit, gaw, uy. Dili ba yung kumahimo nga mapakita ni Mama sa tinuod akong gibati? Kay kasabaan man gyud ko. Mao din na lang gyud ko nimo mapahungaw. Sakit gyud kaayo, Kiara. Ayun ang giingon man ko ni Clint ini. Natuo ko niya. Huwag may gugma pa gyud. Ay, biyaning gugma sa. Usahay, himutag tanga. Duko. Mutuod dayon ta sa mga tamis na dila sa mga lalaking bakakon. Ang muslanon. Sige, hilak og maayo diha. Ipahungaw ng imong tanang gabati diha. Kahubos, kasakit, kalagot ako sa pana diha. Paani ay, aron ka malingaw no? Ubanta, manglaag mi sa akong mga barkada. Dili lang ko gaw. Dili gihapon ko malingaw. Aw, ikaw good. Basta naman ka. Nia, sakit gihapon. Lain na di ay sa feelings ko, no? Kanang, wag kay nasayran ba? Wag kay kasayuran kung ngunong kalit lang nawa ang tao nga espesyal ni mo. Ug mahigog mapagid unta ka. Niligid mawa sa imong huna-huna ang mga pangutana kung ngano. Unsay hinungdan. Hay. Mao nang ako, hinay-hinay lang gyud ko. Magwinais gyud ta karong panahuna, uy. Kay lisod kaayo og makasugat tag lalaki nga way klaro. Kutubra sa sultiwa sa buhat. Uy, gaw. Karon, ayaw na gyud kog balibari ha. Ubanta, birthday sa kong barkada. Muna akong tuyo sa pag-anhin mo. Sige na, good. Aron basta malingaw ka. Happy birthday, Marco! Thank you, Kiara. May kay, yan higid ka. Ah, mahimo pa gud na di ka anhion, no? Wa ba gud ko'y absent sa imong birthdays, ha? Oo, no? Ay, Marco, doon na di ko gida. Okay ra? Akong igagaw? Oo, okay ra kayo eh. Oh, so, siya. Ila-ila day mo, Marco. Si Marlene, akong igagaw. Gaw, si Marco, akong barkada, ang birthday celebrant. Hi, Marco. Happy birthday. Thank you, Marlene. Nice meeting you. Hi. Marco? Sorry ha. Napakayawan noon ka. Huwag ka kabantay nga idool ko ni Musa. Yan tika kay ikaw ra magong usa din hingod. Palingaw pa man si Kiara og tabi sa among mga barkada. Okay ka? Okay naman. Murag tanaw na ako. Di ka okay. Bangko imong una-una. Layo kay mong pananaw. Lapos sa kinailaw mang sayuta.
Grabe hapon. Oh, ana ba? Smile, sad. Makakreate di ako nun og wrinkles ang magsiog mugot. Makatiguang ko na. Nga, makawa sa kagwapa. Sayang kaayo. Di lang ko musultihan nga, gwapa ka kay ganahan niya ka. Mugara niya ka. Huy, gaw, kabantay ko nimo gabi eh. Linaw ka ay ka nagsulti mo ni Marco. Dako ka imong ngisi as in. Ha? Aminin. Kita ko gaw. Sige mo pangatawan ni Marco. Sige magod siya pinuang kaw. Magsigig istorya o pagkatawa ba? O, di ba? At least nalingaw ka. Nibalik na ang imong saya nga panagway. Napakatawa ka ni Marco. Gaw, Kiara. Gaw, nakunusiklan sa ilang lito. Unsa? Dali atong lidtuon. Aron magkasulti mo. Ha? Murag lain man siguro nga ako pa'y maato sa ilang lito, gaw. Siya unta ang angay nga mo ani din eh. Nanuwa man siya mo arin ako. Ingon si lito, gaw. Hupog man kuno nga miabot sa ila. Dali na lang good at tuon na to. Aron malinaw na ng imong huna-huna. Biyaan sa munamo ni Lito, gaw, ha? Adto lang sa misagawas aron magkasulti gid mo og tarong. Pero gaw, dili ko ganahan makigsulti ani niya nga hubog. Way ka puslanan. Tana, mangulit ta. Dahil ba ka, Marlene? Sulti daw. Sige na, gaw. Pagsulti mo, ali sa misagawas. Sumay nahitabo ni mo, Clint. Nga karon naman ka nagpakita. Sorry, Marlene. Noon na lang ako'y yatiman. Doon na ako'y problema. Doon na kay Giatiman. Syaro naman, sad. Walang yung kakahigayon o pahibaho na ako. Bisag kadiyot, langgit kaayo. Pagkasabot lang kung unta ko ba? At least nasayod ko nga nung wa na ka magpakita. Dili kay mura ka lang nagtiya og tiwaan nga gipul. Giputol na ako ang among relasyon ni Clint. Ingon man ang akong gugma niya. Salamat sa Diyos kay gipaamgura sab ko niya nga dili kami ni Clint ang alang sa usag-usa. Naka-realize ko nga angay gyud ay nga dili lang kay ang atong kasing-kasing mo'y atong paminawon. Gamiton sa ginato ang atong utok. Wa ko magmahay nga nasayop man ko sa pagpakigrelasyon ni Clint ni Ato. Kay doon nasad ko'y nakatunan ang mubati og gugma ug ang paghimo sa hustong desisyon. Dini na lang kutob, daghang salamat. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Bakit ang mangyagalang kagi ni Marlene nga taga Bugos, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagaluhan, I'll say goodbye for the two of us. Ang mga kaagi kibata na duwa sa radyo ni greeting Ingrid. Ito ang DYHP 612 Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handuman sa kaaw. Mayroong ang kanina nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit, o gingon man sa artista nga mag-ukinapuhi ang agi. Ako si Mary Joy, si pinako sa nga kaagi, yung pagtutog sa awit pinaguluhan, dahil mahal na mahal kita. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Dumanhog, Cebu. Apan anana karon manimuyo sa Barili, Cebu. Agat matatampo nagdasingan nga Mary Joy. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Mary Joy. Romeo, May kans ka kunin mo, Mary Joy. manaliman ko. Dinasab ko mo, Romeo. Kumaho na. Romeo, ako na kang gisugot. Oyab na ta. Salamat kayo, Mary Joy.
Tinuod ning ako nasayran, Mary Joy? Nga uyab mo anang Romeo? Oo, ma. Uy, buwag din na, uy. Nga naman, ma. Ha, kana yung tawhana ang imong gipili, nga lain man nagtinuhuan? Oh, Nga nugod taon. Oy, Marijoy, manguyab gani ka. Kanang parehas na tuk tinuhuan, oy. Usa ka god. unsa man tay problema, anak pa? Ang may tabuan na god, inig kaminyo ninyo, adto ka na simbas ng tinuhuan. So, madagyo ka, anak. Mo nga, buwagi na. Pangitag laki nga parihas na tog tinuhuan, Mary Joy. Unya, imo kong buwagan? Ug tumanon nimo ang gisulti sa imong mga ginikanan? Dili ta magbuwag. Tinuod ka, Mary Joy? Love ti ka, Romeo. Maong supakon kung ako mga ginikanan para nimo. Salamat, Mary Joy. Ha? Magminyo? Oh, Mary Joy. Gusto na ko nga magminyo ata. Total, sakto naman ta sa edad. Kana kung musugot ka. Sige, magminyo ta. Han, naminyo na lang ta. Pero wagit ko maka-open sa mong Facebook. Unsa di mong password? Ano nang pangutan na, good? Ganahan man lang gud unta kung mutanaw si mong Facebook, good. Sus, ako ora na. Ano lang panghilabot? Han. Uy, di amin ni add friend na ako. Babae man ni. Gibali lang ang pangan. Ako nang i-confirm, be. Unya, akong chatan. Oh, ni-reply na. Nakaila ka ni Romeo. Ako ning sakyan. Aron mo tugan ko na. Unsay relasyon niya sa kumbana. Dili lang ko magsaba ang asawa ko ni Romeo. Ako man ang uyab si Romeo. Ug may nahitabo naman kani namo. Karon kang tawhana ka. Gusto na, Han! Sabi na din, ha? Tugan! Kisa ni Bayana, ha? Tugan! Ako ang uyab, Han. Salbahis ka! Day, pasilo ako. Kuan mo, god ka nang naunahon mo kayo na bayhan, ha? O ni ko yung sa kong boarding house. Mo nang may nahitabo ng damo. Ngayon mo ba rin gibuhat na ako, Han? Huwag manot ako magpinuang ni mo! Han, pasailuan ko. Natintan ko. Pero, ay, kabala ka. Maglikay na ko ng bayhan, ha? Isaad ko lang ni mo. Recorded by Radio Mo TV. Dali aras panahon na, Hansa. Walang hibaw may duha na ta ka anak. Magad, Han. Moral ba? Maayo untaan nga. Dili ka naman pakabuang og babay. Parehas siya mong gibuhat sa una. Han, hindi na na mahitabo, eh. Kay mahal ta mo nga akong pamilya. Salamat, Han. Han, dawatan niyo. Ikaw na yung balang lutuan, ha? Oh, di makagikan ining karni. Dito na skarkaray. Sa kong igagaw. Lutuan na aron magkaon na ta. O ang mga bata. Oh, nag-ilis man lagi ka.
Di ba o makitrabaho ron? Oh, wabi daw. Pero nakuya doon. Ha? Asa mo ka mo adto? Moto ko karkar. Sa akong igagaw. Dito naman kas karkar. Oh. Pabalik ko balik dito kay magkuha ko sa karne. Sayang sa kung binakuha doon. Sige, mato na ko, ha? Nabilin mo din yung cellphone ni Romeo? Ako ning tanawon di. Kinagduda na kikos mga lakaw ining tawhanan. Uy, di amay ni text niya? Dili lagi ka mo reply. Nako. Nasuko ka nako. Kinsa man ning nag-text ni Romeo? Oo, kailo ano eh. Imposibliha sa nawa ka makaila, oy. Wa lagi. Pasag din eh. Mangguba ay nagrelasyon. Hinaoton ta nga nagsulti ka na ko sa tinuod, Han. Oh, tinuod mo daw. Han, ay kabala ka. Wala ko magbinuang sa itong relasyon. Mga anak, anha mo dool pagduwa ha. Ayaw mo pag-atog layo. Ama! Ay, tiwasan ako ning akong trabaho ron nakapahuway ko. Ay, kapoy sa tining mahimo na tang inahan no eh. Daghan kayong trabahoon. Ayo! Te Joy! Oh, Ayo! ang ako marumanghod na si Jane? Day, dayon lang! Milagro kay nasaag ka tinis amo. Na ako'y tuyo ni mo, te. Ang sabi tuyo ni man ako? Naa si Kuya Romeo, te. Wa din ni trabaho. Nga naman. Maayo hinuon. Kaya na ako'y ipakita ni mo. On sa man na? Na-wrong send si Kuya Romeo na ako, te. Diri niya gisahan na ako. Unsa? Basta hati, oh. Gwapahagit sa akong love, uy. Ma-inlove man sa tugsamot. Magkita lang niya ta job, ha? Oh, di ba? Klaro kayo nga dili ni para yung mga message, te. Kay Han, ba inyong tawag ka na, di ba? Salamat sa mong pagpahibaw na ako, Day. Pasailoan ako, Han. Abi ba na ako mag-usab na ka? Labi na nga may anak na ta. Nisamot naman hinuon ng imong biso. Han, pasailoan lang, good ko. Ako ram nagbibinuang ang bayhana, good. Nga, nisukot man. Kaya ngon ini ka naman, Gyud. Himabay ka man kayo. May pagbiaan ti ka. Huh? Og dadoon ako ang atong mga anak. Ayaw, Han, ayaw. Ay, nagbuhatan ako. Malugoy ka. Barog diha. Ayaw pagluhod. Pasailoan ako sa mga gibuhat mo, Han. Di na ko mausap, promise. Pansa ba? Ayaw ko gaksa. Pasailoan ako, Han. Grabe na kanina mong gibuhat na ko, Romeo. Ginsulto ni mong ako pagkatao. Ginsulto ni mong ako pag-asawa. Mong dili ka na ko mapasaylo. Han. Ubiya na ko ni mo. Oh, sige. Biyahe ko ninyo. Biyahe ko kay... Maghiko ko. Basta imo ko biyaan o imong dagdura nga itong mga anak. Di pa mo makagawa sa ining baya. Patay na ko! Romeo! Gusto kit unta na akong biyaan si Romeo tungod sa iyang pagkahimabay. Pero nahadlok sab ko nga ing tinud-on ang iyang gibahad nga magkikog siya. Ug naguna-una sab ko sa akong mga anak nga looy kaayo kun way amahan. Sa pagkakaroon, nawad-an ako og pagsalig niya. Kaya nahibaw ko, moabot ra gihapon ang panahon nga mamabayi siya. Pero sa gihapon, nagpabilin kong ligon tungod og alang sa akong mga anak. Dinhin na lang ko to, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka ito mga hikalang kaagi ni Medjoy nga taga-dumanhog Cebu. Sa awit, yang kipangayo, awit karikulan. Dahil mahal na mahal kita.
Ang mga kaagi, gibata no do sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawin. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, taghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Martha. Recorded by Radio Mo TV. Marta, o pagid ka maluin ako. Nga naman? Sige na kog sunod-sunod nimo bisag asa ka pa doon. Mura kog ikog nimo. Nya, kisa may nagsugo ni mo. Tempo, sulti ra gud ko. Napa ba ko'y makuha aning akong pagpaabot? Naaoy. Gani, nagplano naman ko nga sugto na ti kakaron. Ha? Tarong ba? Seryoso ba ko? Seryoso sad ko. Maong ayaw ka bala ka, Ramon. Gisugot na ti ka. Ha? Yes! Martha, unsa maning akong nadunggan nga naguyab-uyab naman kuno ka? Ha? Wa maoy. Pagtarong ha? Nahibaw ra bagit ka nga dili pa ko musugot ana. Ang imong trabaho mo'y atiman na. Naibaw man ko, anak, ma. Pero dako naman ko. Naibaw naman ko unsay buhaton. Angay lang. Mong ayaw sa agit pagsuod anang uyab-uyab. Kay looy imo mga igsuon nga imong gipa-eskwela kung mumabdos ka. Ma, Magpakasalta. Bisag sa huwis lang. unsa? Para makalingkawas na ka sa inyo ba? Pagminyo na lang ta. Huwag magpalayo tayo ng dapita. Ramon. Nakasal lang kita. Ako na kita. Marta. Imo og imo rakit ko, Ramon. Ramon, mabdos ko. Mahimo na kong aman? Oo. Yes! Ay, kabala ka. Dublihon na akong akong palingkamot. Makahatag lang ko ninyo ug maayong kaugmaon. Salamat, Ramon. Kung na magbalipayo ng inyong pamilya. Unsa, ma? Tungod sa imong gibuhat, nagyang $1 minimo sa imong mga manghod. Kay nagminyo ka o nagpalayo ka dinhi. Ha! Gabaan ka na namo, Martha. Ma, Ayan ako na una. nasakitan lang yung kuskisulti ni Mama. Naibaw ko. Pero nahitabo naman. Mag-focus na lang ta sa atong kaugalingong pamilya, Marta. Huwag ayaw ka bala ka. Dili ti ka pasagdan. Mag-inunungay ta. Salamat, Ramon. Paspasa sa panahon dong, no? Murag, kanusalan to nagpakasalta. Karon may upat na takaanak. Maog yun. Bisan tulog daghang mga pagsuway ang miagi nato, pero huwag gini makapiog nato. Tuod di ay, Ramon.
Dagko naman ginang mga bata. Unsa ka kung mutrabaho na lang kog balik? Sigurado ka? Dili ko gusto ma-stress ka. Kaya pa ka nimo, Marta? Recorded by Radio Mo TV. Kaya pa nako, Ramon. O gusto pa, anad ba akong trabaho, di ba? Hinoon sab. Sige. Dili ti kapungan kung mo gusto nimo. Dako ko pagsalig nimo. Salamat, Ramon. Welcome sa company, Martha. Salamat. O sa ganito'y pangani mo? Jack. O aron makailasag ka sa uban akong mga kauban. Uban na mo niya, ha? Nagkasabot mi nga mag-dinner sa mga kauban. Sige. Nabusog ra ka? Oh, salamat kaayo ninyo, ha? Hindi na rin nagsigigring ang imong cellphone. Oo. Nagsige nagpanawag ang akong bana. Muha pa uli na ko. Ayaw sa. Jack, ang akong kamot. Sorry. Naunsa man ko. Nganong muraglain man ang akong gibati? Pagkupot ti Jack sa akong kamot. Karon pa ko ni bati og balik og ingon ani. Ano man ni? Mag-bar mi niya. Kayo ka? Wa na ko'y angay ana dong uy. Tiguhang nagud ko. Mayo na lang na ninyong mga batanon uy. Di mo sa kamailan nga pila na edad ni mo. Kasexy pa mong gihapon ni mong tanaw. Saba ka diha uy. Sige na. Ganahan sa kong anak. Jack. Cheers! Martha. Jack. Nagkalahom na gyud kun unsa may naanamo ni Jack. Ug ang kuno nako. Nag-enjoy ko karon kun unsa may naanamo. Murag. Murag, na-enjoy ka kasi mong trabaho karon, no? Nga naman, Jigi ka na naglaag. Pero nalipay ko nga magkasinabot ra mo sa imong mga kauban sa trabaho. Ramon. Undangon na ni nato atong kabuang, Jack. Unsa? Nga naman. Nahibaw man ta nga sayop ni. Minyo ko. Ug nakonsensya na ko sa kong gibuhat. Grabe og pagsalig ang akong banan ako. Dili ko musugot. Jack, Kung undangon ganin mo, akong sultihan ang imong bana bahay na to. unsa? Ramon! Gihatag na ko ang tanang pagsalig nimo. Gihatagan ti kag kagawasan para malingaw ka. Dili para mangabit ka. Ramon, pasaylo ako. Nganong nabuhat ni nimo?
Kung wa ka matiguang, wa ka mag-iningon ini. Ug batanon pa gyud ang imong gikabit. Mura ra nimo ka anak. Pasaylo ako, Ramon. Ako nun ako. Nadahalag ko sa tentasyon. Kaysa tibuok na ko kinabuhi, karon ra ko nakalaag-laag. Sa tibuok na ko kinabuhi, nagsigir akong trabaho. O pagkaminyo na to, wa na tuod ko magtrabaho, pero naara ko sabay nag-atiman sa mga bata. Kamabaw ko nimo gason. Naibaw ko. O dili ko makapugos ni mga tuhuan ko nimo. Lisod tuhuan ang mga taong bakakon. Wa na ko'y pagsalig nimo. Magbuhat ka! Ramon! Tapat ang puso ko at ituhin mo. Huwag sanang mangyari. Dako kayo ko upagmahay nga nagpadako sa tentasyon. Kay nawa gidinoon ako ang akong bana o ang akong mga anak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Martha nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagalahan tukso. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papadaha sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.